tuig 1883 naigo og severe cholera epidemic ang tibuok Subo. Bisan sa tanang mga paningkamot sa mga tambalan sa Subo, nagpadayon ang kolera, nangamatay na ang mga Subuanon. Nagprosesyon sila, pinanguluhan sa imahe ni Senyor Santo Niño. Samtang nagprosesyon sila, nikalit lang kuno kabugnaw ang hangin, muro nikalit lang dasmag ang amihan. Unya, nikusog ang huro sa hangin. Hato ni bundag ang kusog kay ngawan. Nikalit lang abot ang bagyo. Wa pa magoy pag-asa na itong higayon na. Nanganako sila sa ilang kabalayan kada bagyo na. Nakalinta nila ang imahe ni Senyor Santo Niño na biyaan nila dito sa daan. Paglurang nas bagyo, ilang kita na ang imahin dito na sa altar. Ni harawanan, ni balik lang yan ang imahin sa altar. Unya, ang tanang masakito na nga ayo na. Mura ugi, banlas bagyo. Ang tanang mga kagaw nga nakaingon sa sakit nga wa nila masabti. Nga wa nila mapangitayong tambal. Si Senyor Santo Niño di ay. O'y nakaayo nilang tanan.